ang nahingangha sa kaanindot sa bagong disenyo sa 1,000 Philippine Peso Bill. Usa sa nakadapit sa atensyon sa mga Pinoy mao ang hulagway sa Philippine Eagle. Apan kinsa kaha ang nagpaluyo niini. Ato siyang ila-ilahon pinaagi sa Bida Ka nga istorya ni Mark Reggie Abella. Kini ang mga hulagway sa pipila ka mga native birds sa atong nasod nga sagad niini gikonsiderar nga endangered species. Apan niining mga maanindot nga hulagway, familiar ba ang hulagway sa Philippine Eagle mga kapuso? Sakto ka kapuso, kining picture sa Philippine Eagle makita sa gipagawas nga bagong disenyo sa 1,000 Philippine Peso Bill sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP. Ang nagpaluyo sa mga hulagway nga daw napakita sa kaisog sa agila ug nagsimbolo usab sa batasan nato mga Pinoy mao si Captain Floyd Pison Bermejo. Si Captain Bermejo usa ka licensed pilot ug usa usab ka wildlife photographer kinsa lumad nga taga Sipalay City sa Negros Occidental. Sa wa pa siya nainganyo sa wildlife photography, lakip siya sa grupong animal hunter kaniadto. Apan sa dihang gibawan na pagpangayam, diha na siya nisuod sa wildlife photography. Asoy ni Captain Bermejo nga tuyo ra unta niyang i-display as personal collection ang maong hulagway. Kay gusto na ko nga i-present ang akong picture differently kay check sa ako sa mga laing mga picture sa kuan. So kasagaran nga makita na ko nga picture sa Google is tutok kit sila sa camera. So inko nga ang ako lahi ako Apan baw ng taas nga pasensya, iya gyud nakuha ang perfect picture moment. Tinguha sa BSP nga mahatagan og pagtagad ang pagpanalipod sa mga Philippine Eagle human na matikdan ang pagkunhod sa populasyon niini. Kauban si Rod Prado, ako si Marco Giabella. Balitang Bisdak.